Adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan, petsa 21 sa bulan sa Hunyo tuig 2023. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 6, bersikulo 1 ngadto sa 6 ug bersikulo 16 ngadto sa 18. Si Jesus miingon ngadto sa ihang mga tinun-an, "Matnguni nga dili ninyo ipasundayag ang inyong mga maayong buhat. Kun ingno ninyo ni ana, dili kamo makadawat og ganti gikan sa inyong amahan nga atua sa langit. Busa kun muhatag kamog hinabang, ayaw kini ipanghambog sama sa gibuhat sa mga tigpakaaron ingnon, sulod sa mga sinaguga og sa kadalanan. Nagbuhat sila niini aron daygon sa mga tao. Apansultihan ko kamo nga ang naghimo niini nakadawat na sa ilang ganti. Kun pananglit mo tabang ka sa usa ka taong kabus, tabangi siya sa paagi nga bisan gani ang labing suod kanimo, dili masayod niini. Himuak kini sa tago ug ang imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat muganti kanimo. Ug kun mag-ampo ka, ayaw buhata ang gihimo sa mga tigpakaaron ingnon. Gusto silang mag-ampo nga magtindog sulod sa mga sinaguga ug diha sa mga iskina sa kadalanan aron makita sila sa mga tao. Sultihan ko kamo nga nakadawat na sila sa ilang ganti. Apan kun mag-ampo ka, sulod ngadto sa imong kwarto unya sirhi ang pultahan ug pag-ampo ngadto sa imong amahan nga dili makita. Ug gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Sa inyong pagpuasa, ayaw ipakita nga nagsubo kamo sama sa gibuhat sa mga tigpakaaron ingnon. Gipasundayag nila ang gutom nilang panagway aron mailhan gayod nga nagpuasa sila. Sultihan ko kamo nga nakadawat na sila sa ilang ganti. Kun magpuasa ka, panghilamos og panudlay aron walay mahibalo nga nagpuasa ka gawas sa imong amahan nga dili makita kinsa nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago ug gantihan kaniya. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo.